nanay. Nakalaag na po ang inyong nanay diri on. Kay gilaay sa balay. Taag mi diri sa among baby. Bibi lang na mo among gilaag. Gimingaw man. Blurry lang mo. Ito no, ano? Tapuhan sabi. Aw, katong Dire. ka-friend. Palong na kundi. Adi ay. Palong. Pero mubalik na pala yun. Hi. Kuan lagi eh. No? Blurry no? Okay na. Ano ka timpla? Agi ila may andaman og kape. Ya padung lang mo nga pud may manguli. Igo po na mi karon di ko natugnaw. Hi. Oh baby. Hi baby. Hi. Hi. Hi, oh baby. Nagdula mo baby ha. Hello. Hello. Hi. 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 Adile. Ito na ko ay. Nirado. Oy, nak. Allah, kabalo naman nirado. Eh. Lama kabalo ka ni saka to. Ni saka to bako balik ko man. Hi. Ayo. Where are you? Lang. Nahadlok sa kuha lang. Nisud sa paradro. Dili daw lingo siya. Ha? Lingo siya. It's okay, wala man na. Okay. Nahadlok siya sa video. Mo ni bata nga pugsunon sa video ning bataan eh. Ale lola. Liwat man gud sa iyang mami good. Liwat mo gud Diba sa iyang yung vlog mami. mo ni Lola Atong? Hindi Oo. naman ka. Klaro ka dira. Ay, oo. Ha? Ang mga karon yung may one sick ato. Unsa man? Love you. Love you ay na ko ng baby oy. Nawada na pa yung isa ka video. I want you. I love you. I want you. Katong boso ito ba? Ha? Katong boso ito. One sick. Bye bye. Thank you for watching.